pasiuna sa BAGONG ong testamento. Ang Palestina gamay nga lugar nga adunay 150 kamilia ang gitas-on og 50 ngadto sa 60 ka ang kalapdon. Mayo ang posisyon sa mang lugar tun kay himo kining agi anan sa taga kasadpang nasod pag adto sa silangan og ang taga silangan ngadto sa kasadpan. Og tungod niini kining Israel na imong usa kayuta nga sintro sa pag-inulugay sa mga nasod. Ang kapanahunan ni Nesus mao ang pinakalisod sa kasaysayan sa Israel kini kininakaapikto sa ministro ni Jesus. Sa una, ang Palestina giagaw ni Alexander the Great. Si Alexander namatay sa tuwing 323 sa wala pa si Kristo. Pagkamatay niya, gibahin kinidakong yuta sa iyang mga pangulong hineral ang Middle East, apil ang Palestina na imong sentro sa panag-agaw sa duha ka general, Seleucid og Ptolemy sa Alexandria, Egypt. Ang Israel satunga, sa tunga og kini na himong sa panag-away sa duha ka heneral, Sa unang siglo sa pag-agaw sa Grigo, ang Israel ubo sa pangulo ni Ptolemy. Ang Ehipto medyo layo sa Palestina og ang kultura sa Grigo migamot diha sa kinabuhi sa mga tao. Ang Galilea ubo sa pagmando ni Seleucid si pero kini sa Antokya mao nga kusog ang influencia sa Grego nga kultura sa tuig 190 sa wala pa si Kristo ang pwersa sa Roma nagpildi sa Grego o gikubrahan kini og dako isip bayad sa ilang pagkapildi aron pagsuporta sa gira og aron makahatag og buhis ngadto sa Roma si Seleucid nga mana ang nagmando sa Palestina nag-abuso o nagubra o taas nga buhis. Tungod ni, ni daghan ang nasukok kaniya. Sa tuwing sinto sa Sintay city sa so wala pa si Kristo. Ang Pangulo sa Silusid nga si Antiochus IV na ninguha sa pag-angkon sa mga lugar nga gikontrolar ni Tulumi sa Ehepto pero wala kini madayon tungod sa pag-agaw sa Romanhon. Sa pagkapildi ni Antiochus IV o ang mga rebilde sa Hudya Naning uha sa pagbuntog sa mga Grigo sa Roma, og tungod sa kapungot ni Antiochus sa iyang kapakyasan o kapildihan sa mga Romanhon, og sa mga rebilde yang gigoba ang Jerusalem sa pagbalik ngadto sa Ehipto, og nagtukod og estatwa at ni Zeus sa lugar sa tanang balaan. Og ang mga Hudiyo wala pasudla ngadto sa sagrado nga lawak sa templo. Ang mga pangulo sa mga nga miaway sa Hudiya, mao ang pamilyang Hasmonian ni Matias og sa iyang mga anak usa sa iyang mga anak mao si Judas nga gianggaan og Macabeus nga ang kalugad martilyo tungod sa pagkigbatok sa mga kaaway og sa tuig 164 sa wala pa natawo si Jesus, ang estatwa ni Zeus gikuha sa santuwaryo og ilang gibalik ang templo ang mga Seleucids wala makahatag sa pagtagad og sa maong rebuildi tungod sa Roma og Persia sa silangan sa tuig 142 sa wala pa si Kristo, ang Seleucid naghatag og kagawasan sa si Israel og din hinagsugod ang ilang kagawasan hangtod karong adlaw. Ang pamilya sa Hasmonian moy nangulo sa nasod sa mga Bisan dili sila sakop sa pari anon nga pamilya, sila midawat nini. Tungod nini, adunay mga grupo sa mga tao nga gitawag og SNS, nga naglain og tukod og ilang komunidad isip silang pagbatok sa bagong politikanhon o reliyusong pamaagi. Sila naglain o nagtukot o ilang katilingban gawa sa Palestina aron pagtuman sa balaod. Laing grupo mao ang parisiyo na istrikto sa pagtuman sa mareliyusong mga balaod sa judaismo. Ang mga abuso sa mga hasmunyan dilit lamang sa politikal o pagkareliyuso kundili sa mga pulisya na mao ang pagpadako sa teritoryo. Pananglitan ang idumiya nga usa ka deserto ilang gikuha o ilang gipugo sa pagdawat sa hudiyong pagtuo. Laing lugar mao ang Samaria ila kining gikuha o gipabalik sa pagdawat sa tinuuhang hudiyo. Mao gihapon ang Galilea. Busa ang kagawasan nga ilang naangkon gikan sa makamot sa Hasmonian nga pamilya na usa ka panahon sa pagdaog-daog o pagkabahin-bahin sa makatawhan. Ang resulta adunay civil war ang amaruma nining panahuna nagpaabot lamang sa pagkapukan sa si Israel. Sa ilang pag away, -away gikuha sa Roma antibok Israel, ubos ang kagamhanan og nagpili siya og mga lokal nga pangulo aron sa pagmando. Sa tuig kurinta sa so pa si Kristo, ang Roma nagpili o usaka idumiyan nga tao nga mao si Herod nga may gitugyanan sa pagmando sa si Israel. Si Herod nagpadayon siyang gahom hangtod sa tuig 4 sa wala pa si Kristo. O ang iyang mga anak maoy nagpadayon sa Herodian dynasty. Sa kamatayon ni Herod sa tuig 4 sa wala pa si Kristo, ang Roma naghatag ngadto sa mga anak sa pagmandu sa Israel. Sa to pa ang Israel gibahin sa tulo ka bahin. Ang tulo ka anak ni Herod mao sila si Philip, Herod Antipas o Archelaus tungod si Archelaus dili kayo bantugan madogda madogdaugon siya gipakagi ngadto sa Gaul og ang modern name sa Gaul mao ang France karon o kininhitabo sa tuig sais sa wala pa si Kristo busa ang mga Romanhon maoy ay nangulo sa Hudia og si Pontius Pilato ang nahimong gobernador sa Hudia og si adunay katungod sa kaso ni Jesus Kristo pero sa yung pagkahibalo nga si Kristo usa ka Galilean iya gipadala ngadto kang Herod Antipas og dadton taknaa mobisita siya sa syudad sa panahon sa kapistahan sa Passover. Tungod sa pagtaas sa buhis og sa dili maayong pagkadala sa panggobyerno, natawo ang pagbati ng nasyonalismo og ang mga radikal nga grupo sa Zilot nakigaway batok sa Marumanhon. Og tungod sa away, ang templo nagunob sa tuig 70 anod Domini ay kaduhang pakig-away na tubo sa tuig 132 ano dumini og daghan kaayo ang namatay og ang paglaom sa kagawasan sa mahudiyo nawala ang grupo na lamang sa parisyo ang naghatag og paglaom sa Jerusalem atong isgutan among Palestina ubos sa pagmando sa Roma si Herod the Great mao ang nagmando sa Hudia Samaria og Idumia namatay siya sa cancer of the rectum. Yang gitukod pa usab ang templo sa tuig 20 sa wala pa si Kristo. Og aduna siya mga anak. Una, mao si Archelaus. Si Archelaus nagbando sa Hudia, Samaria og Idumia. Siya madogdoogon sama sa iyang amahan. Busa siya gipakagi nga sa Gaul nga ang modern name France. Og ang gahong sa pagmando gihatag sa Syria diha kampon si Pilato ang ikaduhang anak ni Herod the Great, mao si Pilipi. Nagmando siya sa North ug East Palestine. Nagmando siya sa tuig 4 BC, ngato sa tuig 3 Anod Dumini. Adon siya anak nga si Salome, o ang iyang asawa nga si Rujas, gipangasaw o samseng igsoon nga si Herod Antipas. Siya, si Pilipi, mao'y nagtukod sa Caesarea Pilipay. Ang ikatulong anak ni Herod the Great, mao si Herod Antipas. Siya ang nagmando sa Galilea, Beria o Transjordan. Siya ang nagmando sa tuig 4 BC, ngadto sa tuig 39 b Ano Dumini. siya ang nagtukod sa sudad sa Tiberias. Ugang ang iyang asawa, mao si Herodias. Atong hisgutan ang socio-economic political nga reliyusong pundok. Anak ng pundok sa mga publikano, sila ang kubrador sa buhis. Taas ang pagpangubra sa buhis kay ang subra ilana. Busa ang mga hudyo na sa mga publikano o sa mga kubrador sa buhis. O ang ihimplo ni ini, mao si Mateo. Ang laing pundok mao ang mga zilots. Gitawag sila og sikari na ang kalugan magdadala og dagger mga grupo sa tao nga buot mo away og mubuntog sa kagamhanan sa Roma. Ang ilang pagtu sa Mesias mao nga siya usa ka politikanhon nga pangulo nga may kanila gikan sa kagamhanan sa Roma. Ang laing pundok sa mga tao mao ang mga labawng pari. Sila membro sa pari anong pamilya, taas ang ranggo sa templo o sila ang in charge sa mga pag security o sa mga bahandi sa templo. Ang laing pundok, mao ang mga parisyo. Ang parisyo na og mga nilain. Nagsunod sila sa balaw ni Moses, nagtuo sa pagabanhaw og sa anghel, sila giila ng mga reliusong mga tao, sila ang nagsilbi sa pagkagunob sa judaismo. Laing pundok ang mga sadusyo. Ang kagikan sa mga sadusyo, gikan sa parianong pamilya. Ang kadaghanan kanila, mimbro sa Sanhedrin. Ang Sanhedrin adunay katungod sa paghatag o capital punishment, adunay katungod sa pagpili o pari, ug adunay katungod sa pagkubra sa buhis. Ang laing pundok mao ang mga isinis. Ang kaliwat sa mga isinis gikan sa makabiyan. Reliyusong grupo o istrikto sa pagsunod sa kura o balaod ni Moses. Sila nagtuo nga sila ang tinuod nga Israel og tungod sa balaod ilang kalimtan ang kinahanglanon sa lawas tungod kanila na preserba ang Dead Sea Scroll nga nadiskubrihan ni Muhammad ad sa tuig 1947 Ang laing pundok sa mga tao mao ang eskriba Ang kada grupo adunay eskriba nga namimbro sa Sanhedrin Sa kapanahunan ni Kristo ang kadaghanan sa mga eskriba mga Hudiyo sila mang edukado o mga scholars sa Balaod. Ang laing pondok mao ang mga Samaritanhon, kini sila nagpuyo sa probinsya sa Aserya. Laing pondok Hintil, sila mga probinsyano na nagpuyo sa Palestina. Way kahebalo may tungod sa Balaod sa mga hudiyo, sila sinalikway o daog. Ang laing pondok mao ang mga Herodians, sila mga amigo og supporters ni Herod sa iyong mga balaod og awtoridad og ang katapusan pundok mao ang diaspora kining diaspora mao kini ang komunidad sa mga Hudiyo nga nagpuyo gawas sa Palestina sila mabisita sa templo og nagbayad sa buhis